May problema ka ba? Labi na sa kasing-kasing ug gugma. Ipaambit ang inyong istorya sa programa nga muhatag og katin-awan ug kahupayan sa inyong dughan. Diri sa tulumanon nga sungkuanan. Hatagan ka na og pagtagad ug tambag sa inyong kuya. Kana way lain si Kuya Ikloy Buntuyan. Maing buntag mga higala, no? Nian na sab kita karon sa laing adlaw nga panag-uban mga higala. Adlawng Lunes day mga higala, no? Enero 30 tuig 23 mga higala. Mabugnaw nga kabuntagon o mabugnaw nga kautuhon karon mga higala kay wag naa may kusog nga sige uwan-uwan ba, although hinera pero sige siya uwan-uwan muhunong niya mo baliksad. So mayong bunta, mayong udto sa tanan sa atong mga higala nga naminaw diri sa Kabisayan, sa Mindanao ug ngadto sa laing suok sa atong nasod. Ug sa ato ang mga OFW nga naminaw pud mayong udto kaninyo dihang tanan. Ug sa atong mga higala nga naminaw karong adlaw labi na gyud ang atong amigo nga si Emilio Miguel, ang atong amigo diha sa Guadalupe nga sir mayo bro may muntag diha. Salamat sa imong pagtubag sa akong pangutana ganina kung asa na gyud ang opisina sa UPAB. Kay naam ko'y nagpatabang na ako na siya i-submit dito. Salamat kayo bro Miguel. Emilio Miguel, ato ng amigo diha sa Guadalupe, usa ka bantugang negosyante diha nga andam pud mutabang sa ato ang mga igsuog Subuanon. Sukat pa pag pandemic, nagbagyo, nagpadayon ni siya tabang, naghilom-hilom na ni siya tabang mga kaigsunan, mga ka-update si Emilio Miguel, isip usa ka private individual. Daghang salamat sa serbisyo nimo bro Miguel. Mayo sa ding adlaw sa ato ang mga listeners diha sa Barangay Talamban, ilabi na gyud ni Ulbuta Ayaw og ni Jason or ni Sunny Boy Sino ug sa ato ang silingan diha sa Nasipi Talamban. Sa ato mga silingan diha unya ilabi na gyud sa ako ang pinalanggang asawa. Salamat sa pag-atiman namo ug sa mga bata. Mga ka-updates, lain na sang adlaw atong sawaan karon ug laing adlaw, laing problema na pod ang ato ang paghisgutan karon mga ka-updates. Nya, ang atong problema karon, ang atong sender kay usa ka hingalan og juan mga ka-updates, usa ka minyo. Ang iyang problema mga ka-updates, nakapin siya sa comment section. Palihog lang ko og check ninyo kung ganahan mong mubasa para mahatagan po ninyo og tambag si Joan unsay iyahang pagabuhaton ini iyang problema mga ka-updates. Apan sa dili pa giawhag ko kamo nga kinsa tong dunay mga problema pwede na ninyong ipada diri sa atong istasyon para atong sawan mga ka-updates. Padana ninyo sa ang official page nga Cebu Updates, i-send lang ninyo ang message lang nga naamoy ipadala nga kanang inyong problema. Nya ka-updates, please like and share sa ato ang official page. Nya subscribe sa ato ang YouTube channel at Cebu Updates. Karon ang atong YouTube channel mga ka-updates aduna na kitay more than 1,000 nga subscribers. So ubay-ubay na gyud ang ni-follow nato sa YouTube mga ka-channel. Busa ayaw pa awahi. Once ma-subscribe na ka, i-click ang notification button para every time na may updates mga ka-update, ma-notify ka mga ka-updates unya maatagan ka idea. Unya atong i-greet ang ato ang mga listeners karong orasa mga ka-update. Si Rosemary Begoli Kilaton, usa sa ato ang avid listeners gyud sa ka-update sa atong page ka-update si Rosemary. Maayong udto Kuya Ikloy og sa mga ka-updates. Maayong udto ug maayong pagpaminaw sa nimo diha Ma'am Rosemary Kilaton. Ug sa ato ang amigo nga si Friends Oreg one more is watching. Salamat sa pagtanaw dong og maayong udto nimo diha.
Mustang imong laag dito kada sa ilang rows last night no nilaag. Og Nini Ador watching from Buhisan. May pagtan-aw nimo diha Miss Nini Alop. Karon ka sa mga ka-updates alas 12 aduna tay live audience nga 11 kabuok mga ka-updates. Una mga ka-updates no, hisgutan na to tong kuan kadiyot ba katong hitabo gahapon sa Ayala Heights mga ka-updates. Diin usa ka bata sitio Pungol, barangay Pungol to, Pungol Sibugay, park magud sa kanang TCH na park diha nga na igo po sa Pungol Sibugay. Sa highway man siguro to sa Pungol, gitawag na nilang highway diha. Dunay kuan kanang bata nga nilabang while duna say motor nga Inmax nang litis man siguro na sa Inmax or mga ka-updates kunya nilabang ang bata nya motor sa pitisan kusuga nakahita ng bata mga ka-updates tumba ang bata. Ang problema lagi kanang mga ka-updates kanang kuan kanang imbis na muhunong siya wa siya muhunong mga ka-updates iya harang gibiyaan ang bata maski ni minor or unsa ni largo ginon siya padagan. Maayo na lang kay naay usa ka concerned citizen nga naka-GoPro siya mga ka-updates nakuhaan og video ug naklaro gamay ang naong ya ang sticker sa helmet ug ang helmet sa babae na identified man sa mga kuha na to mga concerned citizen po. So na identified, so no choice ang manag-uyab ni surrender gahapon rasad gahapon mga ka-updates. Murag nasitol naman to sila nagatubang og ang ginikanan. Ang lesson learn lang yun ato mga ka-updates ang aking katunan sa tanan. Una, labi nagdaghan, labi nagyud sa atong mga riders. Labi nagyud diha sa Trans Central Highway, experience din ako kay for more than 20 years diha ako nag-standby kung ako'y lingaw dito sa syudad na ako diha nag-standby. Nakita nako kasagaran sa riders nga moagi ng Trans Central Highway. Dili noon majority pero ubay-ubay gyud na ang mga badlungon. Nya kanang way mga kuan ba, way respeto. Bisag daghang tawo nga naas palibot, bulhot, bumbum, ana ba mga ka-updates. Kunya ka ba ug naay mga disgrasya na muana din tabangi kay waslay kwarta ika kuan muhangyo na magbahatod sa sakyanan nga rin sa syudad kay ilang motor nangaguba na nga disgrasya nga tumba katong buhi pa to akong papa mga ka-updates kaduha gito kahatod og motor nga na disgrasya ng highway kay din magsilbi gihatod diri sa syudad mga ka-updates ya igo lang pang gasolina ihatag usahay sa driver sa riders kay way kwarta una ugwa mo yung mga kuan mga ka-updates ang ako lang ba respetuin nyo gamay maskin highway na siya dili ta angay magpakusog diha mga ka-updates kay ubay-ubay man po dili ra man po kita ang naa diha sa palibot. Ato mga riders diha labi na kining naay grupo swerte lang mo nga wala na to dihang mga residente gid sa Trans Central Highway nga mga yabag pod kay diha pa to na kanang yung rides diha di ginalingaw kay huwag ka mong pagkukuro na to nila. Muna, sunod mga ka-updates, kanang badlong-badlungan na inyong mga kauban. Rides kayo mo dito, ay kayo mo pakusok niya. Ug mag-UBR kayo mo nga to, kanang lain ninyong ka-UBR nga to, ninyong kabit ba ron, ayaw kayo, maamong ang mga tao dito, pakusok na nun magmayo tungkol kay lain yung sakay. Nya, sunod, ug naamoy madisgrasya mga ka-updates, kuwan na, tubanga, ayaw glikaye. Nya, sa ginikanan po, dili pod ug sad-an magay ang riders masad-an pod naa po isa ang ginikanan kay labi na kung bata minor de edad nakatong batawa to kaabot og 10 anyos ano nakaabot mas karsada nya nilabang pasabutan na ang ginikanan pod pabaya pod dapat bantayan ta nila para kuan ba malikayan ang sama ato nga disgrasya. Swerte lang kay wa maintimano una akong giawag akong nga silingan diha sa Trans Central Highway nga amping punta di lang punta magsalig nga taga diha ta murag kita na murag ato ng sala ang highway napoy laing moagi ana mga ka-updates unang amping atong i-great ang ato ang i-shout out ang ato ang igagaw sa
Cebu City Jail ang BJMP nga igagaw nga si Junel Arcilla. I-congrats di ko sa team Tagaytap under 15. Congratulations dahil sa ako ang mga silingan dito sa Tagaytap, no? Tagaytap Anlaon. Tagaytap tap po ni. Champion dahil sila gahapon sa under 15 nga basketball dito sa sa tap. Naman dahil liga dito nga under 15 nga kuan pa kini nga liga magpara ni silang pista karong umabot Domingo. Champion dahil ang akong sitio. Congratulations sa mga bata sa Tagaytap. Champion dahil sila gabi dahil lubong to nila ilang kontra. Mayong pagpaminaw sa ato ang kuan pod, ato ang amigo o amo nga taga Bakayan og hid sa Parks and Playground nga si Ipay, maayong buntag boss og maayong udto, maayong pagpaniud to boss. Congratulations Lia Bacalso. Correct, daghan jud kog nakita nga anha magdula ang mga bata kasi tinuod gina Ma'am Lia diha gid sa Trans Central. Naagi mga ginikanan nga pabaya, maay po ng daklon. Daghan na sila diha. Kita kailag jud ko na nila kay permi ko diha. Ma'am Rosemary Brigoli Kilaton, base sa imong iyang problema Kuya Ikloy, ato ning basahon human ako basa sa iyang suwat Ma'am Brigoli ha. Maing buntag pod, maing unto pod sa atong amigo nga si Boss Ayan Casas diha sa Barangay Sinsin, mayong pagpaminaw o pagtan-aw nimo diha Boss Ayan. Pasensya na nga kuan, nalitong interview ni Tatong gabi ni Angkon man to sa Tatong. Kita katong interview niya, live gito na to nga gi-cover dito sa kuan Boston Celtics nga dugout to na to gi-cover gid ni tug-an gid just tinuod. Bitaw. Ato nang sugdan og basa ang problema ni Joan mga higala aton tanaw nasa na to ato ang kuan mga higala. Adara ang suwatampo ni Joan mga higala. Ani mga higala. Dear Kuya Ikloy, taguan lang ko sa ngan nga Joan. Minyo apan more than 5 years na mga buwag sa akong bana. So makabilang bahay na siya. Usa siya ka negosyante ug kay daghan na og kwarta nakakita siya og batan-on ug nakaanak na gani sila og tulo. Last year lang na disgrasya siya ug dito nagsugod ang iyang problema. Na down iyang negosyo dungan sa iyang pagka-down, di maayo ang iyang health. Instead atimanon siya sa iyang second family, gipasagdan ra siya kay kuno mas priority sa iyang asawa ang pagatiman sa ilang mga anak. Nipauli siya sa ilaha ug giatiman siya sa iyang mga igsuon ug maoy iyang gisugo sa paghangyo nga mubalik siya kanako. Apan ang among mga anak nga puro na nakahuman di makadawat nga mubalik ang ilang amahan. Napasaylo na nila ang ilang papa nga wa mo suporta nila bisan gamay. While ako nag-inusarang nagbuhi nila. Kuya, bisan ang akong pamilya, akong mga suod nga higala against usab. Maong ang akong katarungan nga mao kini ang akong katarungan nga dili usab ko kadawat niya. But ako na siyang gipasaylo. Gani na ay mga adlaw nga muduaw ko niya ug ako'y moatiman niya. But kutob ra gyud diha. Kuya Ikloy, unsay imong ikatambag niini? Mao katong problema ni Joan mga higala, no? Kuan, ang iyang problema, kuan ko ng mga higala, sa siya ka minyo, pero buwag na siya sa iyang asawa sulod, o sa iyang bana sulod sa 5 ka tuig. Kay lagi, nangita og lain ang iyang bana. O gani sa pagpangita og lain na minyo, nakaanak kini og 3. Apan bisa ni ana, padayon siyang nakigbisog sa kinabuhi.
gani napahuman niya ang iyang mga anak bisan wala ang suporta sa iyang bana nya. Karon nga human na iyang mga bata, timing sad human na iyang mga bata sa eskwela niya, timing sad na ang iyang bana na disgrasya mga higala unya dihang na disgrasya na mga higala na down ang negosyo. Usually kung ikay nagda sa imong negosyo niya, ma-down ang imong magkasakit ka, ma-down ka, mao ginay padulngan. Ang mas sakit kay dihang naapa siya sa kaharuhay ang iyang asawa, diha pa niya. Apan karon nga kuana wala na siya dili na siya haruhay, down niyang negosyo. Ang iyang ikaduhang asawa gibiyaan na siya, wala na siya timana. Muna karon ang iyang bana ni pauli na lang siyang pamilya. Mao lagi ni hangyo pud siya sa iyang kanang ang iyang bana ni hangyo pud sa iyang pamilya nga patabang og hangyo ngadto kang Juan nga unta mo balik siya pan ang si Juan uban sa iyang mga anak ug sa pamilya niya against pud sa maong plano nga mobalik. Mo na problema ni Juan ron, although napasaylo na nila pero di lang yun sila gusto nga mobalik pa ang iyang bana sa balay. Doon na po sila yung mga igong rason siguro. Mo na mga higala no. Mo na problema. Base sa tambag ni Miss Rosemary Brigoli Kilaton, base sa problema sa iyang problema Kuya Ikloy, in reality sakit gyud kaayo uy nga tungod lang sa kagustuhan sa laki nga mangitag miss nga ikauban sa iyang another life pero wala niya gidahom unsay sangputanan ug time comes moabot na gyud na ang tao sa imong gitalikdan maura sa di ay mutabang ug moatiman nimo. Ikay nagsakit na maong dapat gyud di ay both side babae ug lalaki dapat contented na gyud tas ato ang partner kay dili baya lalim sakit ang kasakit na atong hatag both side. Halang ka ni imo Ma'am Cinder, I feel you what you feel right now. Sakit kay na oy kanang gibiyaan ka unya mo balik kag di na mapuslan. Sakit tinuod sakto yuga Ma'am Rose. Sakit yun na nga biyaan ka unya mo balik kag di nakapuslan kanang insulto po na sa parts sa babae ba pero mao lagi usahay man gud kining kinabuhi di man kita makaton og kanos og napata sa peak sa ato ang career og nata sa peak sa atong kanang successful pa ta ba murag dili gid kayo ta makatan-aw og unsay kuan ba kaayuhan o unsay umaabot wala pa diya kita nga palpak sa umaabot mo nang di pa nato makita usahay sa sobra nato nga kabisi sa ato ang sikat or sa ato ang successful dili ta kabantay nga in case na ikapalpakan sa umabot wala tay pullback. Mao ni nahitabo ni ining bana ni Joan wala siya pullback nga mahimo dihang nasakit siya gibiyaan siya wa siya na kuan ba wa siya na padulngan na balik siya siyang pamilya. Ang problema ang iyang pamilya ron iyang pamilya sa unang asawa wa may plano nga kuan may plano nga mo dawat niya sa balay. Diha tay bisita mga higala ang atong amigo nga hipi sa pulis sa Davao na bisita nato diri mga higala. Mao gyud na Ma'am Rose. Both sides dili man lang ingon laki ang mga liwa Ma'am Rose na sa babae ana ba. Mao lagi ang ending mo pauli ginas pamilya. Mo na dapat ato kitang buhaton ug atong hinuktukan ug unsay atong mga plano sa atong kinabuhi ba no mayong udto mayong udto ug mayong pagpaminaw diha sa atong amigo diha sa atong amigo ug atong kaliwat diha sa Barangay Adlawon nga si Rex Andrew Velasco Sanoria. Mayong udto nimo diha dong mayong pagtan-aw diri sa atong official live sa Cebu Updates. Kumusta ko diha sa ato ang mga silingan labi na gyud sa ato ang mga kauban ug standby sa shop ni Dungno sa ato ding amigo diha ug atong mga kaliwatan mayong udto
Labi na gyud sa bang bantugan nga chicks boy diha sa tuang barangay si Julie Bear. May buntag diha ni Julie Bear, asa maron siya? Ni Panso na ba ka to? Muna mga higala, no? Mao gini angay hinuktukan nato ba? Labi na kitang mga nana in relationship na karon, committed na sa usag-usa, committed na ngadto sa laing tao. Ato kitang idapat i-considered ang ato ang kaugmaon ba? Dapat og natay mga buhat nga pagabuhaton na gitay pullback. Nya awan ning gibuhat sa bana ni Joan. Bati kayo nga mubalik na siya sa iyang pamilya, di ba? Una, mga higala kanang kamo katong nagplano palag pakasa diha, ay na lagi magbuhat. Katong nakasa na, upoy dili kay na ninyo. Mas maayo piliun og ato yung panindigan ang atong pagpangga sa atong pamilya kay kining atong pamilya di gyud ni mo biya nato bisag unsa pay problema nato mga higala. Ug unsa pay sakit nato kay ato gyud pamilya atong daganan. May din pagpaminaw sad no, maingod to nimo diha Vic Antonio Johnson ato ning amigo, atong classmate ug barkada, classmate din ako pag grade 1 to grade 6. Maingod to diha Rex. Natay bisita dire ang bantugan natong amigong si Sai. Kuan kay ni, pinangga kay ni sa gobyerno og mahubog. Ay, wala na gayo. Kini Ma'am Rose makikilaton. Lingaw kon saya kung among kauban dire. Sa among research, lingaw kay kakuyog og ginom. Magpahatod yung ambulansya iguli. Kining uban magong laki basta dili na gani ganahan sa asawa mo give up na dayon. Kay lagi dili masatisfied. Pero sad lang kay human sa kasakit iyang gihatag sa iyang asawa kay gihapon siya maghasol. Lamia baya tiwasan bitaw sindiri ay pilyo. I feel nako love pa nimo kay giatiman pa man nimo siya ma'am, pero og bukal sa loob nimo mo atiman niya ma'am, atiman na lang na ma'am, kay only God's repay your sacrifice basin di ay hatagan ni Lord og laki nga mupangga og mo love nimo bitaw kanang sakto pod na kini laging usahay ubang mga laki dili lang pod laki, both sides magud babae ug lalaki kanang usahay Ma'am Rose kuan ni kanang depende sa sitwasyon. Nam say panahon nga ang babae pod tungod sa kabisi sa bana, ang babae po'y kanang magbinuang ba. Kita katon trending kay Ma'am Rose nga ang iyahang bana nga usa ka siman giilisan lag usa ka tanod. Busy kay ang iyang bana trabaho dito sa gawas. Ang iya sang asawa busy pod og pabantay sa tanod. Ato nga tanod bantay sa lakay pod kayo. Kita ka to mo lagi bisag kinsa babae ug lalaki Ma'am Rose. Kuan gyud di gid na malikayan basta mukatol ng biga nila. Bisag kinsa na lang. Mao na kuan. Ang kuan lang gyud ta diha ba? Mao na sakto. Makontento lang gyud ta og unsay naa para way problema. Ang problema ang uban kay kuan man. Collect and collect man. Ang problema is sige collect din akabaw mo silik. Mao gina Ma'am Rose. Lia Bacalso. Bisan sa akong bahin pwede nako mapasaylo ang laki. Pero dili pwede nga mobalik sa akong kinabuhi. Kay basin moabot pod ang panahon nga baskog og malig-on mobalik ra gihapon sa iyang kabuang. Mao nang giingon never again. Sakto sa Ma'am Lia, napod kay punto. Kay labi na kung grabe ang kasakit niya imuhang nasugatan o niya mubalik kay nasakit na binuang.
Insulto kay na sa part pod sa imong partner or sa lalaki or sa babae. Sa ini nga bahin sa side ni Ma'am Joan. Insulto kay ni siyang part kay lagi nibalik lang dihang din ang magamit niya og maayo. Wadi ta ka siguro ikaayo basin adto na po ni sa lain niyang kabuang, sa lain niyang asawa mo nang sakto never again gitinod. Mo na lesson learned. Maing Otorex Ma'am Rosemary Kilaton, pwede sinder if willing ka mo atiman niya basta ayaw lang yun siya pabalika sa imong kinabuhi. Uy kay basin pasakitan na sad ka ug balik ana niya ug mabaskog. Mao lagi na. Murag sakto kamo si Ma'am Rosemary ug si Miss Lia Bacalso. Sakto gini yung punto nga ug mobalik basin og pasakitan ra gitinulog balik sad. Kung maayo na, mo na giingon nga ingna na lang bana nimo diha Ma'am Joan. Yatiman naman ti ka. Maayo man gani ka kanang mas maayo nga klaruhon ni nato nga bayad ka kung mobalik ka si mong binuang. Balik ka si mong kabit. Bitaw, nagitino di ko na naman ko'y daghang nailhan na good nga masakit asawa pa uli ikaayo kabit pa uli mo na nga dili na to mamahay ni si Ma'am Lia o si Ma'am Rosemary nga modalag tambag nila ni Joan kay basic experience po din nila ba experience niyo ma'am. Lia Bacalso, okay ang tanod kay magpatrolya man matagabi unya ang siman layo man. Mao lagi. Mao tong ang siman gibiyaan. Kining tanod mo giilis kay tagagabi pwede man mo duty. Nya ligon kay batuta para bunal sa mga kuan. Ligon yo kay, di ba Ma'am Lia? Mas ang siman sa may kuptan na to siman pisi sigbira. Nya sakit man kay ng pisi birahon. Dai batuta hamis pa. Nindot ibunal. Tama nang human ang siman gilisag tanod. Ma'am Rosemary Kilato, may lang og maayo na ikaw na say palamian. Mao Ma'am Rosemary, maayo og unta si Joan makabasa ini nga og maayo ng iyang bana, maayo untag say palamian na. Lisod nagmakuan. Maayo na niya dili siya palamian dako ng gubot yun. Ma'am Lia, simbako in town. Nganon simbako man ma'am. Ma'am Rose, unsa wala pa kuya hapit na. Kinsa man ang imuhang bulahang lalaki nga imong makarelasyon Ma'am Rose. Klaro ha gyud nga dili na siya sama sa asawan Joan. Oras takna mga higala no. Uban diri nato sa sungkuhanan alas 12:29 mga higala. Oras alas 12:29 kana ang atong oras karon nya aduna pa kita ilaing 30 minutos sa panag-uban diri sa kahanginan. Makausap pa, please like and share sa tuang official page Cebu Updates nya subscribe pod nato ang atuang YouTube channel nga Cebu Updates unya click the notification button para ma-notified ka anytime nga naay update ang atuang Facebook mga higala. Naghanag chismis sa atuang kuan mga higala chat group nasin unya na ta mo basahon. Unya na mo nako basahon kay man chismis sa tadriglain. Nya mao to mga higala ang Cebu Updates mga higala kanang magpahibaw di ay nga nagsugod na og kuan sugod na og puno ang atong mga programa karon gikan alas 12 kutob alas 9 sa gabi mga higala. Una ang sungkuanan alas 12 kutob alauna Lunes hangtod sa Bernis. Ang anchor nini ako ang inyong Kuya Ikloy. Ikaw launa media kutob alas 2 media Adres Y Muryo uban si Konsihal Sim Abadiano Romarati.
Ug sa alas 3 kutob sa alas 4 inyong makauban ang lain na usab nga programa nga nagngalan og Ipanalda na. Kana nga programa giduma ni Inday Nalda. Lunes gihapon hantod sa Bernes magahigala. Ug sa alas 5 sa hapon inyong makauban ang Pagod Vibes ni Thanos Abtik pa Kilat mga higala. alas 5 kutob alas 6, Lunes kutob Bernes mga higala. Ika-alas 7 ngadto sa alas 8 lain na sab nga programa nga mao ang Ayayayay ta kauban si Tita Rudy mga higala. Ug sa alas 9 kutob sa alas 10 ang inyong makauban ang lain na sad nga programa nga gipagadumala ni Sir Junil Matugina nga mao ang Panaghisgot. Ubay-ubay na gitag programa mga higala, nagkuan-kuan na naganam-anam na ni ugsaka mga higala. Magampo lang ta nga sa umaabot naanay mga puno pod. Sa pagkakaroon padayon pa ang communication nato sa ubahan nato nga mga ni-commit nga mo live diri sa ato ang kahanginan mga higala para alas 6 kutob sa alas 10 sa gabi makahatag na kita ninyo og laing lingaw. Unya karon padayon pa mi og shooting og pagbuhat og mga script para pod sa ato ang mga drama nga dunay pagtulunan mga higala nga ato nang i-upload sa ato ang YouTube channel o sa atong official page mga higala. Munang huwat-huwat lang ta mga higala nya padayon sa pagsuporta sa Cebu Updates. Ma'am Rose Kelaton, nindotag pahiyom nimo Kuya Ikli. Pahiyom pagani na samot nang mukatawa. Nindot magyud ta para nagatuo magugo Ma'am Rosemary nga bisan og naatay problema ato nang ikatawa nya ubanan sa nindot nga pahiyom. Moduol ra gyud ang mga nindot nga vibes nato ana. Mayong pagpaminaw pod ni Chloe Ko diha sa atong kauban sa iski sa una diha sa Barangay Adlaon. Mayong pagpaminaw nimo diha ma'am. Ug mayong pagpaminaw sa ato ang amigo diha sa Barangay Sinsin si Kukoy, mayong pagpaminaw. Mayong udto niya. Naniudto nakakakoy. Ma'am Rosemary, kanos aman ta pwede makabisita sa inyong istasyon kuya? Kanang pagbisita sa istasyon Ma'am Rosemary, lisod pa na ron kay stricto kayong security guard diri sa building nga mong giyabangan sa Ayala ba. Na among gud diri sa usa ka building nila, condo na unit nagabang ni. Stricto kayo karon kuan pa sila mga ID amot na wala man tay COVID pero stricto man. Gan mao bitong usahay dugay ming nakasugod og pa line up sa mga reporter kay ang sila gipangkuha ng mga detalye. Stricto kayo diri nga makabisita. Pero sige lang og mahuman na po ni ang pag-process namo diri sa lounge basin og makabisita namo diri tanan na nindot sang mabisita mi ninyo para magka chika-chika taw nya makaila po mo sa to mga gwapa o gwapo nga kauban diri. Naa sila daghan. Natay sa to ang engineering department ang head nato si Engineer Marubuktot. Kunya ang sa to ang gawas na po diha ang ato ang mga banggiitan nga mga researchers sila si Attorney Sai, Attorney Ilmar na sila sa gawas anda mo tabang galing lang dili man ako ang kanang tabang-tabang gamit ang attorney dili na sa kuan giandam na sila sa programa ni Brad Zim og ni Inday Nalda. So kompleto ta diri na researcher na mga sa engineering at the same time atong mga artista po nas gawas naghuwat lang na og kanus at mag-shooting. Unya kanang mga higala no ako ding balikan ang problema ni Joan ako ikatambag nimo og naminaw mga karon paminawa og timbang-timbanga ang tambag nila ni Ma'am Rose og ni Ma'am Lia inyo ginang mabasa diha sa ato ang atong comment section. Pero ako personally ang ako ikatambag nimo Ma'am Joan kanang
sakto na pasaylo nimo. O nahigugma gyapon kasi mong bana, okay raman nga kuan ka nang muatiman kaniya, pero sa kakaron nga ang imong pamilya, imong anak ug ang imong barkada higala supak nga imo siyang papuliyos balay, ayaw lang siya gyud buhata kay dili baya lalim nga nakastunga mo dado na nimo sa balay. Ang imong pamilya masuko ug ang imong sa tawag ining mga anak masuko. So madubli imong problema. Sa karon anama lang nya ipapil lang po sa imong bana nga bisan pa sa nahitabo imo gyapon siyang atimanon amumahon og panggaon. Pero mo lagi ipabilin pod nga kuan kay respetuha lang pod ang desisyon sa ubang kauban mo sa pamilya or ubang kauban mo sa panimalay kay sakit pod to para nila. Sayod ta nga kato sila wa man to sila masakiti directly kay ikaw man ang isaw sa tanang problema nga nagbiyaan sa imong bana, pero kanang imong makaila kauban sa balay nasakitan na sila kay nakita nimo ang ilang paghago nya giingon ana lang ka sa imong bana mo nang sabta sila makasabot ra ng imong bana kay nibuhat man siya sayop, so angay pod siyang mosayo sabot nga kanang iyang sayop nga gibuhat angay gid siyang magantos pod ana mo na nga kanang agwanta lang sa unya kanang imong pagduaw-duaw diha kanang hinaot nga ikaw pod mismo Ma'am Joan cut-on basig mapul in love ka balik unya maayo ng imong bana unya biyaan ra pod ka masakitan na sa pod ka nang pag-amping ayaw pag padaan ang gitawag nila og kanang tungod sa gugma magtinanga na lang ka ayaw pod ampingi pod imong kaugalingon ampingi pod imong kasing-kasing kay basig mo balik na pod ang imong kasakit igo na kayo nang imo siyang matiman igo na kayo na unya at the same time kanang igo na nga ayaw lang at the same time ayaw lang siya papulia kay labi na karon nga ang imong mga kauban pakadawat niya na ipapilang sa imong asawa nga ang imong bana nga bisag unsay nahitabo naa ka siyang kiliran pero ayaw lang pud pasubray imo na siyang tuparan sa iyang problema igo amumahal lang pero ayaw tupari sa iyang problema kay ug tuparan nimo human ka impas ka diha balik sa problema nimo na ug imong kasakit Ros makikilaton. Yes kuya, mao gyud nay giingon nga tamis nga pahiyom nagpaluyog gyud ang problema. Mao gyud na ma'am. Kini nga tong tamis nga pahiyom nagpaluyog gyud ang ato ang problema ini. Apan dili na mo'y magbabag na to ang problema nga mukatawa sa matag adlaw. Kay kung positive man gud ang ato ang kasing-kasing, ato ang approach sa atong kinabuhi, Ma'am Lia, Ma'am Rosemary, musud ra pud na ang positive nga kaayuhan nga rin sa itong lawas nya ato sa itong kinabuhi mo nang bisan ako bisag na problema bisag nihilak gabi or nihilak atong miyaging adlaw padayon labi na og laing tawo akong katubang mukatawa og mupahiyom magyugo Miss Rosemary Kilaton. Lia Bakalso, Ma'am Joan nakasuway na ka sa imong bana og biya og nagbinuang sa pamilya iya lang gihapong buhaton once malig-o na siya kay one tested always wanted yun na sa noon dili lang po nato ipalabanan Ma'am Lia no basin og nag-usab sa gitinuod bisag ingon ani na mo ingon tang one tested always wanted ato lang pong kuan basin og mag-usab gid ay ato lang sa tagaag benefit of the doubt ng bana niya nga mag-usab di ay basig mag-usab pero mao lagi dili lang po di surrender ang bandera na to nga bantog kitay nakatiman dili na mulayas kay malagi ug maayo na basig mobalik ginas batanon mo nang amping lang Ma'am Lia pero gusto gyud kang hinakamasakitan ana niya mao lagi na giingon ni Ma'am Lia ayaw nagkuan pailad ana kay one always one tested always wanted na ko no mao na
Di isa na to mamahay sa Ma'am Lia kay feel na ko naka-experience po siya gingon anak kalaki nga nangita gyapog lain bisan pag giunsa niya pagpangga o pagatiman. Mao na Ma'am Lia nga hinaot mi nga imo nang kuhaan og pagtulunan ang mga tambag sa tuwang mga listeners karon. Nya padayon ta Ma'am Rosemary Kilaton. Mao gyud ayaw ipatigbabaw ang gugma sinder kay ug masakitan na sad ka saon na lang nimo pag move on. Masakit baya ang second time around sa sakit. Sige lang sinder. Kay if seryoso siya mo balik nimo, willing siya mo wait. Kung andam na ka kay true love really waits man gyud. Kay ang gugma dinali-dali walay lami ug sa sakit pahuli. Tinuod. Og tinuod ng iyang gugma diha nimo Cinders, nimo Joan, karon nga nasakit siya, mayo siya, ayaw dayog surrender. Papaningkamuta siya nga mobalik siya diha nimo. Nya tagay pog mga leksyon kay og tinuod ang iyang pagpauli nga nag-usab na siya, mobalik gyud na siya. Sa pagkakaron ayaw lang gyud padala ng kuantanan. Sakto na kay na imong gipagatiman niya. Mao na giingon nila ni Ma'am Lia ug ni Ma'am Rose. Kaya ang gugma manggukunong dinali-dali kuan gyud na kasakit gyud kuno na pahuli. Mao nang sa pagkakaron ayaw palabi nya sakto na napasaylo nimo siya. Mao gina Ma'am Joan. Usbon ko mayong udto pod sa ato ang mga listeners diha labi na nila ni Sir Eric Du sa ato ang manager sa Pioneer Cebu nya ni Sir Ayan Quezon ang ato ang manager pod og tag-iya sa Salom Farm diha sa Barangay Adlaon. O gusto mo bakasyon mga higala o usa ka bukid nga lugar, musakay og mga kabayo, nya mosuroy og mga nindot nga lugar diha sa kabukiran gamit ang kabayo. Ayaw na paglangay bisitaha ang Salom Farm sa ato ang amigo nga si Ayan Quezon mga higala. Nindot sila mga kabayo, malingaw gyud mo dito mga higala. Na sila I think 5 ilang kabayo dito. Unya, ato sang i-greet ang ato ang amigo ug ato mga listeners diha sa nagtan-aw karon sila sa YouTube channel. Ang atong amigo diha sa Kita Kits Store. Nagtan-aw gyud ang ato ang amigo ron diha ug ang tag-iya sa maong tindahan nga si Kits Bilyar mga higala. May buntag nimo diha, may ngudto nimo diha Kit ug maayong pagpaniud to. Nagtan-aw sila skula diha Kit. Makasabot na sila sa tuang tambag-tambag diri. Rosemary Kilaton, Kuya Ikloy magpadala og sulaye asa isen. Magpadala ka og imuhang problema Miss Rosemary. Isen lang po diri sa tuang kanang Cebu update page na ay diha send message. Anha ipadala diha kay ikaugma dayon basahon na nato sa tuang mga tanawon man na sa tuang mga researcher nga i-forward na dire nila nato. Nya pwede pod magpadaka. Anyway friends naman ta sa Facebook, pwede po nimo i-send sa tuang Messenger sa tuang official account para ato dayong matagaan sad og pagtagad. Kay usahay bisag busy mi kanang ato mga senders ato ginang pato atimanon. Kay mao man magpadayon nga maghatag nato og kusog nga mo Sibya live diri sa tuang station. Unya mayong po diay mayong pagpaminaw sa tuang amigo nga kanhi kapitan sa Barangay Mabini si Manny Pipito. Mayong paminaw nimo diha Manny Pipito Imoy. Ug sa tuang amiga o kauban po nato sa Iski sa una si Marjorie Herbito diha sa Barangay Binalyo. Ug sa ato ang amigo sa Suska, atong kauban sa Suska, sila si Jaco Alinday ug si Alan Bern Gabiula. Nga naminaw nato ron na uban sa ilahang at trabante sa Suska. Maayong pagpaminaw ug pagtan-aw ninyo sa ato ang Facebook Live. Sa atong mga kauban diha sa City Hall, maayong
pagpaminaw ug maayong pagpaniudto po niyo diha. Salamat sa pagtan-aw ug pagsuporta sa tuang live ug diri sa official page nato sa Cebu Updates. Miss Eileen Cruz, good afternoon Kuya Ikloy, watching from Inayawan. Kining mga taga Inayawan yun. Maayog yun gay ni sa tanan nato nga kuan mo ni number 1 followers ginato ang taga Inayawan. Maayong udto nimo diha Eileen Cruz ug maayong udto sa tanang taga Inayawan. Ilabi na gyud sa atong mga amiga diha. Amigag amigo sila si Ma'am Lutlot, Kapitan Lutlot Ignacio, silang Jenny Mike, silang kinsa pa man lang Ilmar Dimapo, nilang Mira Dimapo, mao na atong mga kaliwat ug atong mga silingan ug atong mga amigo silingan ug mga listeners diha sa Inayawan mga mga ka-updates. Atong kauban ayong pagpaminaw niyo diha. Tambang naglaing ko. Ni bisita din nato diri atong amigo pod. Taga Sinsin mga higala. Nadulhog gikan sa Sinsin ari diri kay sa magpag-greet ka sa may sa man na kay panawagan. Wa sa kay panawagan. Bitaw. Maayo na yung pagtan-aw sa atong amigo nga hipi sa pulis karon nga nibisita gid diri sa atong station. Ang hipi sa pulis nga gikan pa si Davao si Chief Elmar Dinapo. Na assign man guni si Chief Elmar sa Davao. Rosemary Kilaton, sige kuya Ikloy, sa imuha na lang nako isin kay mabasahan unya sa uban. Okay ra gyud, pwede ra gyud nimo isin. Unsa man nga kuan ba kanang problema kuyawan mo ta nagkuan. Di ta katambag ana. Pero anyway, naamtay mga listeners diri nga pwede gyud kayong makatambag mga higala. Labi na gyud nimo Ma'am Rose Kilaton. Ato ding oras mga higala, alas 12:47 mga higala. Nya mo to, please like sa Cebu Updates, nya subscribe sa ato ang YouTube channels sa Cebu Updates. Nya i-click ninyo ang notification button para updated mo anytime kay mo notify sa inyo ang mga higala, ang notification button kung natay bagong gi-update. Mayong buntag nimo diha Miss Joy Visitasyon, mayong pagtan-aw, mayong udto ug mayong pagpaniudto. Anad banjo ko og may buntag basta bag-ong mata. Actually mo mata ko mga listener, mga ka-updates alas alas 10 usay alas 11. Wala makaana gyud kog may buntag Matuog pud ko usahay gud alas 3 alas 4 kadlawon kay usahay bilingaw tagtan-aw sa mga series nga salida ba usahay ang usa ka series mabalik lang na nato kaduha katulo atong salida nga among itan-aw murag taga-tuig na nako nga series tan-awon kay malingaw ko ba. Breaking Bad, Cool Soul mo na tabagatan-aw na mo ni Norman Langit ug ni Arnel Montero mga higala. Mga ka-updates kana si Norman Langit ug si Arnel Montero mo na kauban ako sa John Corporation. Among kuano na priority sa na Jumla. Di ba Boss Norman ug Boss Arnel, mga atong amigo nga naa sa call center industry ron. Maayo na gini silang mo kuan ron labi na og IT, design, program, way lain usa nas bantugan sa Cebu si Arnel Montero og si Norman Langit. Kung sa IT ka, technical na Arnel Montero og sa design ka, Norman Langit kapila ni siya mo champion international. Mo ni bangkita ni nato nga kauban. Kuyog ni nako sila sa Asalos Corporation sa una. May buntag pud sa Asalos Corporation labi na sa ato ang amiga diha og mga amigo og kaubanan. Akong boss nya kanang akong boss po diha sa Asalos Corporation. Sila si Sir Chito Ricamadas, Timujin Ocampo, Ma'am Serlita Sugod. Ang akong boss gyud dito sa una, direct na ko boss si Sir Timujin Ocampo. Mayo kayo. Last na ko nga boss dito si Ma'am Chi Sugod. Mayo pod kayo nya.
Ang overall gyud na akong kachika permi sa una sa labi, si Sir Chito Recamadas gyud karon EBP for Central Visayas na. Nila ni Dumi Abis, nila ni Ron Villamor, Roy Fernandez, nilang King Rix, nilang DC, maayong pagpaminaw ninyo diha sa tuang live. Unya, kuan di ay mga higala, amo dayang ipahibaw, kami diri sa Cebu Updates ug kinsa tong wala pa ma-register, wala pa ka-transfer, ug wala pa mo ka-transfer, ug wala pa mo ka-register, wala pa mo ka-update sa inyong voters registration, ang kumilik kutob na lang sila ugma dayang adlaw mo dawat ana. Ug wala pa mo ka-transfer, wala pa mo ka-register, parehistro na mo mga higala adto mo sa barangay adlawon parehistro nya. Eleksyon ayaw kalimot. Butari ko ninyo kay dagan ko kapitan nito. Dagan ko kapitan pero na ako puyo diri. Nagagod ikaw magdaog pauli diri syudad. Ito mga higala, kinsa tungo pa parehistro, adto kamo sa kumilik parehistro kamo. Kinsa tong wala pa ka-update adto kamo sa kumilik gyapon pa-update. Kinsa tong wala pa ka-transfer sa gusto mo transfer adto kamo sa kumilik kay para sa umabot barangay election makabutar mo sa inyong kinsa inyong suportaan nga kandidato. Kay I think murag 5 years na pud nga naglingkod ng mga kapitan nato diha. Itong mga karaang kapitan, karaang konsehal, panahon na pud siguro nga nasa tay panahon nga mopili or moilis og bag-o mo nang mga higala kanang ayog langaya ug mga adlaw adto mo sa kumilik. Asa mo na kumilik Mandawi, kumilik Cebu City, adto na mo para marehistro dayon mo mga higala para walay problema sa umabot eleksyon. Kayo usahay ra ba mo ingon ta nga unya na lang nya. Ngadto na tos kumilik sirado na noon. Problema na nun ta di na ta ka butar ika kuan. Nya kabag di na ta ka butar di na sa tatagaan na ng mga usa ka kilong bugas or 3 ka kilong bugas ana sa kasakong bugas o sardinas nga hinatag ni kapitan, hinatag ni mayor. Mo na. Parehistro mo para makadawat mo og katong sobre ni kapitan, sobre ni konsehal, parehistro gid mo. Bitaw mga higala, parang istorya. Ato ang obligasyon nga magparehistro kay ato pong obligasyon nga moboto para makapili tag maayong leaders ato ang dili lang sa atong barangay kundi dili ngadto sa kinatibukan. Unya, Litview, mayong udto. Gibatig ka anyag, Litview. Dugay kang nato gabi. Tanos abtik pa kilat, mayong udto kuya. Manamig transfer sa kumilik kuya. Nagpa-transfer ka kumilik Tanos? Asa ka nagpa-transfer? Sa adlawon o sa Sinsin? Or sa inayon? Select the 3 words. 3 kung ano saman, all of the above ka nagpa-transfer. Sa Sinsin. Abi manakog sa adlawon. Bitaw. Mas mayo no na. Dali ra man di ay. Kini sila si Tanos, sugod na ko live. Una ko mao ni pag-adtos kumilik. Wadang tiguras na balik dayon. So mao na pa-transfer mong mga higala. Dali ra man di pagpa-transfer. Para umabot kuan, mag-uban tag linya dito. Unya, hapit naman mapupos ang atong oras mga higala. Tuguti ako ninyo sa pag-ingon nga kanang labi na gyud sa atong mga igsuon karon nga nasa usa ka relasyon. Og na mo sa usa ka relasyon labi na gyud minyo na mo or in relationship na gid mo, ampingi na ninyo ang inyong relasyon nga ingon ana kay kanang para dili na wahi ang tanan. Inyong makita nga ang atong sender karon si Joan ibiyaan sa bana kay ang bana lagi nangita og lain. Apan sa katapusan ang ending rate gyapon ang bana ni pauli sa asawa mo na nga ug unsa man ang inyong gikuan karon kanang kalipay nga panandalian lang di na maayo. Lawas na nimo pauli unya sa pamilya na nimo pauli.
Ako nagaingon nga ug unsay naa nimo karon ka kontento na lang. Unya para happy imong family, happy imong kinabuhi, happy ang imuhang kuan adlaw-adlaw. Nya kuan ako day mo ingon na nga mayong udto ug mayong pagpaniudto ug kay napupus naman ang atong oras sa ngalan sa atong kauban diri ang ato ang technical director, atong partner Engineer Bukdot ug sa kinatibuk-an puwersa sa Cebu Updates. Kini ang inyong alagad, inyong kauban karong orasa, walay lain, Kuya Ikloy. Daghang salamat mga higala. May problema ka ba? Labi na sa kasing-kasing ug gugma. Ipaambit ang inyong istorya sa programa nga muhatag og katin-awan ug kahupayan sa inyong dughan diri sa tulumanon nga sungkoanan. Hatagan ka na og pagtagad ug tambag sa inyong kuya. Kana way lain si Kuya Ikloy Buntuyan.